kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa laman ang magpabiling ang pulong mo. Sukat pa kanito, giubanan mo ko. Sukat pa kanito, iatiman mo ko. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunong-unong nagadasi, nagaligo sa pagtuko. Sukat pa kaniadto, iubanan mo ko. Sukat pa kaniadto, iatiman mo ko. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunong-unong nagadasi, nagaligo sa pagtuko. Angayang kang dayon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay giyong maunong. Handog karon na buhi ko sa pagkagamhanan mo, o Jesus, dawata ang mga halad ko. Angayang kang dayon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay giyong maunong.
Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, duwata ang mga halad ko. Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you, Jesus. Hallelujah. We worship you, God. We worship you. You are holy. Balaan ka nga Diyos. Ikaw ang Diyos matinud-an. Amo kang simbahon, amo kang daigon, O God. Sa imong pagkamaayos sa among kinabuhi, sa imong walay hunong nimong pag-atiman ka namong tanan. Salamat, O Dios, sa imong paggiya ka namo. Salamat, O Dios, sa imong pag-atiman, pagproteksyon, ug sa pag-amuma sa matag usa sa mga tawo nga binangob kanimo. Niya kami, O Dios, aron sa paghalad sa among kinabuhi, sa paghalad og mga pagdaig, pagpasalamat, pagpasidungog sa imong pagkamaayo, O God. Salamat, Ginoo, sa kadaugan. Salamat, O Dios, sa kalampusan. Salamat, Ginoo, nga nagmalampuson, nagmadaugon kami sa pag-alagad kanimo. Salamat, Ginoo, sa imong paggiya sa amo ang dila, sa among kasing-kasing unahuna sa tanan nga nia, O Dios, sa among kinabuhi. Imo kami gigiyahan sa imong mga pulong. Salamat ko, O Dios. Amo kang daigon, amo kang awitan sa imong pagkamaayo, sa imong pagkamatinud-an. Thank you, Jesus. Salamat, Lord. Thank you, Jesus. Gumamo ukaloy mo'y way kinutuban, gikoptan mo tibuok kinabuhi ko, gikan sa kong pagbangon hangtod sa pagpahula, awiton ko pagkamaayo mo. Gumamo ug kaloy mo ay kinutuban, ikoptan mo tibuok kinabuhi ko, ikan sa kong pagbangon hangtod sa pagpahula, awiton ko pagkamaayo mo. Kanunay ka matinud-an, kanunay ka maayo ka nako, hangtod ako may gininhawa, awiton ko pagkamaayo mo. Ginoo nagagisa ngit-ngit, nagawa masuot kaysa sa tanan, kay ikaw nga mahal, ako imong pinanggawa, pagkamaayo mo. Kanunay kang matinud-an, kanunay kang maayo ka nako, hangtod ako may ginhawa, awiton ko pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako, ang
pagkamaayo mo, kanunay nagsunod nako, ug ihalad ko kinabuhi ko, tanang na ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod nako, kanunay ka matinudan, kanunay ka maayo ka nako, kung ako may ginhawa, awiton ko ang pagkamayo mo, awiton ko ang pagkamaayo mo. Hallelujah. Yes, Lord. Amo kang giawitan, O God. Yes, Lord. Amo kang halaran sa among kinabuhi. Amo kang gialagaran, O Dios, sa pagkinabuhi sa imong mga puno. Tungod kay imo kaming giatiman, gibantayan, giamuma sa tanang panahon. Niano sab kami, Amahan, sa pagpaminaw karon sa imo mga puno. Niano sab kami aron sa pagpamati sa imo mga mensahe. I-bless Ginoo ang tanan nga naminaw karon. I-bless Ginoo. Salamat Ginoo sa imong pagpanalangin sa tanang namati niining mga takna. Salamat Amahan nga padayon kang nagpanalangin, nagtagbo, O Dios, sa tanan nga namati sa imong mga mensahe. Og imong gitagag kadasig kusog sa pagkinabuhi sa mga pulong nga among naangkon, among nasabtan sa imong tabang, Ginoo, magmalampuson gid kami. Among ihalad diha kanimong among kinabuhi, O God, sa among panag-uban karon sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Bless Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Dalaygon ng Dios mga kaigsuonan sa ato ang panag-uban. Og welcome ang matag usa. Ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan ng mga pulong, mga mensahe, mao ang mga pulong nga gisulat ni Apostol Pablo diha sa Buhat Kapitulo 11 versikulo 19 hangtod sa versikulo 30. Ako nagtuo nga doon na mo'y Biblia nga maoy giya sa atong ginabuhi ang pulong sa Dios. Ug ang pulong sa Dios dili nato kalimtan. Mubadlong ang pulong sa Dios, mubadlong, musaway, mutudlo unsaon pagkinabuhing matarong. Kung ikaw ug ako kitang tanan nga natawo ug naapay kinabuhi nini mga panahon na, maminaw ra gyud sa pulong sa Dios. Kanunay tang tudloan unsaon pagkinabuhing matarong. Kay gusto sa Dios mga kaigsuonan nga ang ato ang mga pag-ampo mahimong epektibo. Gusto sa Dios mga kaigsuonan nga mahimong epektibo ang tanan natong mga hangyo. Kay diha sa balaang kasulatan, gibili na sa Dios ang mga pamaagi. Og ang mga mensahe nga nagsugilon kung unsa kabililhon alang sa Dios ang pag-ampo sa taong matarong. Si Apostol Santiago mingon nga ang pag-ampo dako gayud kahimuan. Mga igsuon, mahimong dakog kahimuan ang pag-ampo sa taong matarong. Apan sa taong mga dautan, iya gayong talikdan. Mohinungdan kitang mga magtotoo, kitang mga Kristohanon, bisan unsa ang sitwasyon, bisan asa ta sa kalibutan, ikinabuhi na to ang iyang mga pagtulunan. Kaysa panahon magkinabuhi ta sa mga pagtulunan sa Dios, dili gayud ta dautan sa iyang atubangan.
mga matarong ta. Maayong gabi sa tanang mga matarong. Maayong pakiguban. Nasayod ko mga kaigsuonan nga naa na mo'y Biblia din ha. Ug akong pagabasahon ang Buhat Kapitulo 11, versikulo 19 hangtod sa 30. Human niining ato ang paghisgot sa pulong sa Dios. Kung doon na patay oras, muhatag ta og panahon sa pagbasa sa inyong mga mensahe ug muhatag usab tag mga mensahe sa mga awit magkalangit. Buhat 11:19 nag-ingon, ang mga magtotoo nagkatibulaag gumikan sa paglutos nga nahitabo sa dihang gipatay si Esteban. Pipila kanila nangabot ngadto sa Phoenicia, sa Sipre ug sa Antioquia. Apan ang mga Hudyo lamang ang ilahang gisangyawan. Hinuon adunay pipila sa mga magtotoo nga taga Sipre ug Cirene nga nangadto sa Antioquia ug gisangyawan usab nila sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesus. Ang mga dili Hudeo. Ang gahom sa Ginoo diha kanila ug daghan ang nanoo ug nangakabig ngadto sa Ginoo. Ang balita mahitungod niini bidangat sa simbahan sa Jerusalem. Busa ilang gipaadto si Bernabe sa Antioquia. Sa iyang pag-abot didto ug sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayos sa Dios ang katawhan, nalipay siya o gidasig niya silang tanan nga magpabilin nga matinumanon diha sa Ginoo uban sa bug-os nga kasing-kasing. Si Bernabe usa ka maayong tao, puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo. Ug daghang mga tao ang nangakabig ngadto sa Ginoo. Unya miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang nakit-an niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia sulod sa usa ka tuig. Silang duha nakig-uban sa mga magtutuo diha sa simbahan o gitudluan nila ang daghang katawhan. Og sa unang higayon ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon dito sa Antioquia. Niadtong panahona pipila ka mga propeta ngadto sa Antioquia gikan sa Jerusalem. Usa kanila nga gingadlag Agapo mitindog og pinaagi sa gahom sa espiritu, mitagna nga ang usa ka dakong gutom moabot sa tibuok kalibutan. Ang gutom nahitabo samtang si Claudio mao ang emperador. Nagkauyon ang mga tinun-an nga ang matag usa kanila magpadalag hinabang kutob sa iyang mga mahimo alang sa mga kaigsuonan didto sa Judea. Busa gibuhat nila kini o gipadala ang mga hinabang ngadto sa mga kadagkuan sa simbahan pinaagi kang Bernabe o kang Saulo. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga padayon nagpanalangin sa ato ang pagpuyos kalibutan. Atong hinumduman mga kaigsuonan kanunay sa tanang panahon bisan asa ta nga sa atong pagpuyo nining naong sa kalibutan giatiman ka sa Dios. Giamuma kanunay ang atong mga panginahanglan, ang atong mga kabataan, ang atong tagsa-tagsa kapinoy-anan gibantayan sa Dios. Bisan asa ta nga muadto sa nagkalain nga mga dapit o lugar, naa ang presensya sa Dios. Tungod kay nahiusa ta kang Kristo. Ikaw ug ako mga kaigsuonan, usan ta diha kang Kristo Hesus. Ang taong nahiusa kang Kristo, mga taong tinuod nga mga magtotoo. Ang mga tinuod nga mga magtotoo, ang gipakita diha sa Biblia, lutuson gayon. Ang ilhanan sa tao nga tinuod nga magtotoo,
pagalutoson. Usa sa gipakita mga igsoon nga kahimtang sa unang mga magtotoo, nakasinati sila grabe nga pagpanglutos. Human nga namatay si Esteban. Tungod sa grabe nga pagpanglutos sa mga dili magtotoo o gilutos nila ang mga magtotoo. Mga igsoon ang mga magtotoo nagkatibulaag. Sa ako nang gikaingon mga igsoon sa ato ang miaging mga live, dili sayon ang ilang sitwasyon. Kanang mulalin og Pinoy-anan nga wala kamasayod kung unsa ang kinaiya sa mga tao ni anang maong dapit, dili na sayon. Daghan nga mga gamit nga madamage, daghang mga gamit mga kaigsuonan nga mawani, mabiyaan, ug dili gayud sayon ang paglalin. Ug ang mga magtotoo mga kaigsuonan nagkatibulaag sa nagkalaing mga lugar o mga nasod nga atong gibasa sa Biblia. Pero sa ilang paglalin ang ilahang pakita, ang ilang gipadungog sa mga tao ang pagkamaayo sa Ginoo. Wow. Ang pag-uban kanila, ang pag-uban sa Dios kanila. Ug walay laing gisentro sa ilang mga pagsugilon sa mga tao nga diin sila dadon or diin sila mapaingon. Isangyaw nila ang maayong balita. Ug tungod sa kadasig sa mga magtotoo sa pagsangyaw sa maayong balita, nakabalita ang mga apostoles diin didto nabilin sa Jerusalem. Ug tungod sa ilahang mga nahibaw-an, mga igsoon, sa mga nahitabo sa mga magtotoo, diin ang mga magtotoo, mga kaigsuonan, grabe ang kadasig sa pagwali sa mga mensahe sa Dios. Ilang gipadala si Bernabe. Usa ka tawo nga kasaligan, puno sa balang espiritu, puno sa pagtuo. Kini si Bernabe mga kaigsuonan, usa ni siya ka tawo nga matinabangon. Usa ni siya ka tawo mga kaigsuonan nga walay tiktihik sa paghatag, sa pagtabang. Ug usa ni siya ka tawo nga magtotoo nga mibaligya sa iyahang luna ug anghalin iya kining gihatag ngadto sa mga apostoles. Ug nahimo gyud siyang kaabag sa mga buluhaton sa mga apostoles. Mga igsoon, sa atong gibasa nga bersikulo diha sa 19 hangtod sa 30 sa kapitulo 11 sa buhat, diha nato nadunggan mga igsoon nga ang mga magtotoo nga didto sa Antioquia gitawag sila nga mga Kristohanon. That is the first time nga gitawag silang mga Kristohanon. Diha giklaro sa Biblia nga kining pulong Kristohanon gikan ni sa kahimtang sa mga taong magtotoo. Ang usa ka tawo nga Kristohanon, ang usa ka tawo tawgon siyang Kristohanon kung siya magtotoo. Ang taong magtotoo mga kaigsuonan, mauna sila ang mga tinun-an. Maunang giingon nga sa unang higayon ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon dito sa Antioquia kung imong basahon diha sa bersikulo 26. Gikan sa pagkamagtotoo, mga tinun-an, gitudluan sila, gisangyawan sila, og sa diha nga nakakaton sila, nanangyaw usap sila. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, ang mga magtotoo gipanglotos. Tungod sa mga nahitabo sa ilang kinabuhi nga gilutos sila.
Sa diha nga nahimo silang magtotoo. Mubalhin sila sa laing lugar. Mulalin sila sa laing nga mga nasod o mga lugar, mga igsuon. Sa diha nga mulalin sila, ang ilang nakatunan ilag yudayong gi-apply. Ila dayong gi-apply. Nagwali dayon sila sa mayong balita. Nagwali dayon sila may tungod sa ngalan ni Jesus. Nagwali dayon sila mahitungod sa ilang mga nakatunan. Mauni ang gipakita diha sa ato ang gibasa mga kaigsuonan kus Ginoo. Niabot sila sa Sipre. Ang uban mga kaigsuonan miabot sa Pinisia og sa Antioquia. O niya ang giklaro dinhi ang gahom sa Ginoo diha kanila og daghan ang nanuo og nangakabig ngadto sa Ginoo. Ang gahom sa Ginoo, ang gisgutan diha mga kaigsuonan, ang pulong. Roma Kapitulo 1 versikulo 16, ang pulong gahom. Ang maayong balita gahom. Ingon si Apostol Pablo sa Roma 1:16, dili ko ikaulaw kining maayong balita. Ug walay laing maayong balita nga tinuod mao kanang naas Biblia. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, ang uban nga mga libro gibutangan gyud og maayong balita Biblia. Si Apostol Pablo mingsulat sa Roma 1:16, dili nako ikaulaw kining maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios. Og niingon ang mensahe nga atong gibasa, og ang gahom sa Ginoo anaa kanila. But ipasabot nga ang mga magtotoo nakadawat sa mayong balita. Kung maghisgot tag mayong balita, nagsaysay na sa kinabuhi o kinatibuk ang kahimtang ni Jesus. Moingon ganitang kinatibuk-an nga katuyuan kinabuhi ni Jesus maunang mga plano sa Dios, mga katuyuan sa pag-anay ni Jesus sa kalibutan. Maunay nakatunan o gitipigan sa mga magtotoo. Ikaw ug ako, maunta na'y dapat nga maghari sa atong kasing-kasing. Sa atong una-una. Kay kun unsay maghari sa atong kasing-kasing una-una, si Jesus miingon, maunay mo gawa sa inyong baba. Maunay mo gawa sa inyong dila. Maunay ilitok sa inyong dila. Kay kun unsay naas kasing-kasing, maunay isulti sa tao. Og diya giklaro mga kaigsuonan nga ang unang mga magtotoo, walay lain nga naas ilang kasing-kasing. Ang mensahe ni Jesus. Ug tungod niini mga igsoon, dili nila mapugnan ang pagsangyaw. Dili nila mapugnan ang pagpaambit sa mga pulong sa Dios, sa mga dapit nga diin nilalin sila. Sila mo'y na ka-impluensya. Dili sila mo'y na-impluensyahan. Sila mo'y na naka-impluensya. Sa Binisaya pa, sila mo'y nakapanakod. Nakapanakod sila. Mimultiply sila. Miingon din mga kaigsuonan, ang mga magtotoo diha sa bersikulo 20, hinuon adunay pipila sa mga magtotoo nga taga Sipre ug Cirene na ngadto sa Antioquia o gisangyawan usab nila sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesus ang mga deli Hodeo. Nindot kaayo ang gipakita dinhi nga kahimtang sa mga magtotoo. Ikaw ug ako
magtotoo ta. Mayong gabi, mga magtotoo kang Kristo. Kumusta naman ang atong pagkamagtotoo? Walay lain nga gipakita diha unsay ilahang gihimo. Taliwala, imagine ha, giluto sila. Gibutang-butangan sila. Pero ang ilang ang ilang gitinguha, mao ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kumusta ka no sa atong pagkamagtotoo kung kita'y lutoson? Kung ikaw mo ay sulayan, lutoson, mubalhin kag lain nga mga dapit, mubalhin kag mga lain nga mga lugar, kumusta ka? Lisod ra ba kaayo ang kahimtang sa tao nga lutoson unya mulalin? Lisod. Kumbaga, maunay panultihon sa uban mga kaigsuonan nga dili basta-basta. Apan walay laing gipakita sa mga nakatunan o gibuhat sa mga magtotoo. Ang ilang nakatunan, ila dayong gisir nga tusuban. Kumusta ka sa imong pagkamagtotoo? Kung naay mga panahon nga lutuson ka, sawayon ta, mga igsuon, usas angay natong hinumduman. Bisan unsay mahitabo, dili kabiyaan sa man. Hinumdumihin niya, bisan unsay mahitabo, dili og dili ka biyaan sa man. Kana kung naatay pagtahod sa niya, pagtahod sa niya, naatay pagtuman sa tanang mga sugo sa Dios, dili og dili ta niya kalimtan. Maunang diha sa Biblia, walay laing dasig alang sa mga magtotoo. Mao ang pagkat-on sa pagtahod sa Dios. Mao ang pagkat-on o pagbansay sa pagtuman o pagbuhat sa mga sugo sa Dios. Ug asa nato na bansayon? Diha sa ato ang Pinoy-anan. Diha sa atong Pinoy-anan. Diha ta mabansay pag-ayo sa pagtuman sa mga pulong sa Ginoo. Kaya ang mga pulong sa Dios walay laing gisentro, pamilya. Yes. Kay ang founder, ang author sa pamilya, ang Dios. Siya ang nagmugna, siya ang nag-umol sa pulong pamilya. Ug diha sa pamilya, Pinoy-anan mga kaigsuonan, diha tamatrin mabansay pag-ayo. Ingon nga kita magtotoo. Og sa diha nga ang mga magtotoo padayon nga misangyaw sa mga pulong sa Dios. Ang uban karon mga kaigsuonan, kung moadto ka sa laing lugar, kumusta ka? Nakasangyaw ba ka ta? Sa imuhang pagkakristohanon, sa imong pagkatinunan ni Jesus, kumusta man kaha ang atong mga nakatunan? Dili man sad maayo nga moingon tang mga tinunan unya wa detoy nakatunan. Kung dili angayan ang tao nga tawgon nga tinunan kay walay nakatunan, labaw nang dili angayang tawgong Kristohanon. Pero sa katapusang mga adlaw, dagahan kaayo nga mga Kristohanon nga dili tinuod Kristohano. Muna niingon si Apostol Pablo, makita gani mog mga tao nga moangkon nga siya Kristohanon bisyoso, palayo. Palay kinahanglan dili ikaw maoy maimpluwensyahan. Likay ang mga Kristohanong bisyoso. Ang mga Kristohanon nga gipakita dinhi mga kaigsuonan, una sa tanan, dunay gahom
sa Ginoo. Kumusta naman kaha ang imuhang kasing-kasing, ang imong nauna, doon na pabay minsay sa Dios. Kay kung doon na ni minsay sa Dios, sultihan ti ka. Mga igsuon, bisa nagtrabaho ka, ang imong kasing-kasing, kanunay nagdaig sa Dios. Kanunay nagpasalamat sa Dios. Bisan kung naamay mga challenge sa imuhang trabaho, gipasalamatan gyapon nimo ang Dios. Ug diha nimo matuman ang giingon ni Apostol Pablo, bisag unsay modangat kaninyo, pasalamati ang Ginoo. Ang Dios mga kaigsunan nga atong gilagaran, excited kanunay nga naghulat sa atong mga pagdaig. Excited ang Dios nga naghulat sa atong mga pagpasalamat. Mahinungdan mga kaigsuonan, angay gyutang magpasalamat sa Ginoo nga nakakat-on ta. Unya miingon din mga kaigsuonan nga ang balita mahitungod niini bidangat sa simbahan sa Jerusalem. Busa ilang gipaadto si Bernabe sa Antioquia sa iyang pag-abot dito og sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan, nalipay siya o gidasig nila silang tanan nga magpabilin nga matinud-anon diha sa Ginoo uban sa bugos nga kasing-kasing. Inani dapat mga kaigsuonan ang atong kinaiya. Inani dapat ang ato ang mga makatunan. Kana bitawng makakita kag mga Kristohanon nga gipauswag. Kana bitawng makakita kag mga Kristohanon nga gipanalanginan sa Dios. Dapat ka maglipay. Dapat kang magpasalamat sa Dios. Kay kung nalipay ka, nga nakakita ka nga ang imong isig ka Kristohanon gipanalanginan, nagpasabot na nga usa ka nga nag-ampos Ginoo nga panalanginan. Pero kung pagkakita nimo sa imong isig ka Kristohanon, murag ka og nalain. Murag ka og kanang mura og kanang kana bitawng nangwinta. Kristohanon man ta ko, nganong inani masag ko, ang nganong dili man ko inaana, di man ko parihan nila. Mura bitaw og naay kasagmuyo. Mura og kanang nagmahay. Dili na siya maayo nga kinaiya. Dapat mga igsuonan, kung makakita ka sa imong isig ka Kristohanon nga gipanalanginan, pasalamati si Lord. Kay mga tao na silang gikahimot-an sa Ginoo. Mga tao na sila nga takos og angayan. Kay ang Dios mga kaigsuonan, mupanalangin gyud na. Mupiyal gyud na sa mga tao nga nangalagad niyang matinud-anon. Kung ikaw ug ako mga lagad nga matinud-anon, atong hinumduman ang Dios matinud-anon pa bisan sa atong pagkamatinud-anon. Kana bang kung kita matinud-anon, labaw kaayo nga matinud-anon ang Dios. Mao bitaw na nga kung gusto ta nga makabati, makasinati, makatagamtam sa pagkamatinud-anon sa Ginoo, mga igsuon kinahanglan matinud-anon ta. Mao hinungdan si Bernabe mingdasig sa mga magtutuo dito sa Antioquia nga magpabilin silang matinud-anon diha sa Ginoo uban sa bugos nga kasing-kasing. Kanang 100% nga matinud-anon. Kanang dili bitaw mawili kung para sa Ginoo di gyud mawili. Wow. Kanang giingon ni David sa iyang sulat diha sa Salmo 50 nga ang Dios mismo miingon mga kaigsuonan diha sa Salmo 50 versikulo 14 nag-ingon, ang mga pagpasalamat mo'y angay ninyong ihalad sa Dios, ihatag sa labing gamhanan ang tanang halad
nga inyong gisaad. Kay sa ato manggong pagdawat ni Jesus, doon na tay mga saad. Ang minsay karon mga kaigsuonan, nagpahinumdom kanato sa atong mga saad. Unsa may atong mga saad sa Ginoo, alagaran ko ikaw. Ikaw na gyud ang akong alagaran. Labi na mga kaigsuonan katong nabati nimo una natong nabati ang iyang pagbisita sa atong kasing-kasing. Kana bitong nabati nato iyang presensya. Og sa time nga atong nabati nakahinulsol taon niya, grabe ang atong kalipay og dili gayud ikakumpara ang kalibutan. Wow. Doon na tayo mga gipamulong. Ako mga kaigsuonan kato nga nabati nako ang kanabitang nakadungog ko gwali o niya, grabe gyud akong hilaka. Ni anak gyud ko nga, ikaw ang akong alagaran. Samtang buhi pa ko, hangtod sa akong pag-atubang, ikaw ang akong alagaran. O niya, sa ako ang paglitok mga kaigsuonan nga, ikaw ra gyud o Dios ang akong alagaran. Ikaw ang akong simbahon, ikaw ang ako ang daygon ug akong ipataas sa tibok na akong kinabuhi. Usas ako agyong hinumduman nga ang akong gi ampo sa Ginoo nga dili gyud ko mapakyas sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Dili ko pakyason, tabangan ko sa Ginoo. Unya, doon na pagi mga panahon, mga kaigsuonan, kana bitang ikaw ug ang Dios, kanang nakigsulti na gyud ang Dios nimo. Unya nakigsulti pod kas Ginoo. Daghang ka itang mga nalitok nga mga pulong, ug diha sa mga pulong atong nalitok naa didto ang atong mga saad. Ikaw gyud ang akong alagaran, Lord. Alagaran na gyud tika sa tibok na kong una, tibok kasing-kasing, tibok kusog, tibok kalag. O niya na pagi mga saad, mga kaigsunan nga moingon ta nga, dili na gyud ko maibog pas kalibutan. Damor nimo nang makatunan ang dili pagpangibog sa kalibutan. Damor sat kang dili hikawan. Wow. Damor nga dili ka hikawan. Kay ngano man, dili man masayang kung ikaw mo'y piyalan. Imo mang maatiman. Pero kung ang tao magsugod na gani og pagpangibog sa mga butang, kung piyalan na sa Ginoo ang tao nga nagsugod og pangibog sa mga butang, for example, doon na say butang nga iyang gikaibgan og ipiyal pananglitan sa Dios. Nganong moingkong masayang kay kanang tawhana nga mangibog ganis mga butang, magsigi nagpangibog. Og inigpangibog na pud sila ing butang, katong unang butang nga iyang gikaibgan, iya natong mapasagdan. Kay ngano man nga igsuon, ang taong hingibogon, kung asa ganito siya maibog, maotoy iyang tagaan siyang atensyon. Pero ang taong dili hingibog sa mga butang, walay laing gipataas, walay laing galagaran, ang Dios lamang. Mahinungdan mga kaigsuonan, gidasig ni Bernabe ang tanang mga magtutuo sa pagkamatinumanon gayud sa bugos 100%. 100% nga matinud-anon sa oras para sa Ginoo. Kinahanglan do na gyud tay oras para sa Ginoo. Bisan unsa man ta ka busy, wala na tay lain pangikabisihan dapat, kundi ang paghuna-unas mga mensahe sa Dios.
Dihas mga minsay sa Dios, naadiha ang iyang mga saad, naadiha ang iyang mga pamaagi. Kung unsaon aron ta magmalipayon, kung unsaon aron ta magmalinawon, kung unsaon aron ta magmalapuson. Mga igsuon, ang pagdasig yod ni Bernabe sa mga magtutuo, kinahanglan matinod-anon. Ingon siya dinhi mga kaigsuonan nga si Bernabe miingon nga pabilin kamong matinod-anon sa Ginoo. Matinumanon diha sa Ginoo sa bug-os nga kasing-kasing. Si Bernabe usa ka maayong tao, puno sa Espiritu Santo og sa pagtuo. Og daghang mga kabig, daghang mga tao ang nangakabig ngadto sa Ginoo. Now atong hinumduman mga kaigsuonan, kinis Bernabe, kung imong lantawon mga kaigsuonan, usag yun ni siya kataong gitawag magdadasig. Hindot kayo no kung inana ang ato ang batasan. Matod pa mga kaigsuonan diha sa Buhat kapitulo 4:36 ato nang naagian. Og maunga si Jose usa ka Levita nga taga Sipre og ginganlan sa mga apostolis og Bernabe nga sa ato pa magdadasig. So kini di si Bernabe gikan ni sa pangalang Jose, usa ka Levita. Unya kini si Bernabe mga kaigsuonan mitabang gyud kana bitang pagtabang usab biya gyud na sa pagdasig. Pati man nang moingon ta nga kanang ako gyung gidasig pero walay gi kana bang di ay pagtabang. Ang tinuod nga pagdasig mga kaigsuonan mao ang tinud-anay nga pagtabang. Nga daghang pamaagi sa pagtabang. Number 1 nga pamaagi sa pagtabang kanang tudluan nimo ang tao sa mensahe sa Ginoo. Wala nay makalabaw pa ana. Dili ang kwarta, dili ang mga butang sa kalibutan ang makalivel or makatupong makalabaw ana. Wa nay laing makaliber o makalabaw kon ang imong isikataw, imong tudluan sa pulong sa Ginoo. Kay kon ang tao nga imong tudluan sa pulong sa Dios, mga kaigsuonan, naa na ang tanan. Wow. Naa na ni ang tanan. Kon ang tao imong tudluan, gihatagan nimo sa pamaagi aron pagkabot sa tanan. Kung ang usa ka tawo makasabot sa mga pulong sa Ginoo, sultihan ti ka mga kaigsuonan, dako kaayo ang iyang naangkon. Kay unsa gud ang pulong sa Ginoo atong kinabuhi, ang pulong sa Dios atong kaluwasan, atong kabaguhan, atong kasiguruhan, walay makalabaw sa pulong sa Amahan. Unsay mga pulong sa Amahan mahitabo karon og sa umalabot pang panahon. Diha sa mga pulog mga mensahe sa Dios naa diha tanan nga mga solusyon. Solusyon sa imong kawaladon. Solusyon mga kaigsuonan sa kalisdanag mga problema. Mura kanibang pulong sa Ginoo mga igsuon. Mauni say tigtakbo sa tanan. Sa tanan tang gikinahanglan. Mao na nga si David nagsulti gid siya nga miingon gid siya nga sa dihang gitipigan nako ang mga balaod sa Amahan. Mga balaod sa Dios. Wala na gid siya makasala. Og ang kay wala na magid siya makasala, gigantihan dahil siya anak malamon.
O kanunay siyang nagmalampusok, nagmadaogon, o kanunay siyang giatiman sa Dios. Mga igsuon, kinahanglan ang atong kinabuhi mahimong panalangin. Labi na gyud sa mga taong naapas kalibutan. Diha sa 25 miingon, o niya miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang nakit-a niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia sulod sa usa ka tuig. Silang duha nakig-uban sa mga magtutuo diha sa simbahan o gitudloan nila ang daghang mga katawhan o sa unang higayon ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon didto sa Antioquia. Wow! This is the first time gyud. Wa nay lain nga una pang hikayon nga ang mga tinun-an, mga magtutuo, mga tinun-an, mga Kristohanon. Wow, nindot kay no? Dili di basta-basta gyud ang pulong Kristohanon. Ang pulong Kristohanon gikan gyud sa kahimtang tinun-an. Og ang tinun-an gikan sa kahimtang mga magtutuo. Unya, unsa gani ang kahimtang mga magtutuo? Grabe ng mangwali. Lano? Unya, daghan kaayro mga Kristohanon nga mo ang mga tao maingong Kristohanon ba ako? Kristohanon ba sad ko? Unya, maglisod ganig ampo. Maglisod ganig pangitag bersikulo. Daghan kayo mo sayon kay ang kunon ang Kristohanon man. Inig-apply trabaho, ditos bayodita, religion, Christian. Ang uban, born again plus Christian pa yun. Pero, pawaliha, paampua. Hala no? Imagine na, layo na kaayo ang ngalang Kristohanon. Gikan sa magtutuo, mga tinun-an, mga Kristohanon. Mura ba og elementary, high school, college? Mura ba ang the word Christian, murag na anak ka sa level nga taas-taas. Buti pa sabot daghana kay ka nakatunan. Gawas sa daghang kang nakatunan, nagdaghana kang nahimo. Kung moingon tang daghang nakatunan, kaantigon na kang manudlo. Kaantigon na tang mawali. Kaantigon na tang mugamit sa Biblia. Kumusta ka, no? Naatoy nagchat ako, pastor, gusto kong mahimong magwawali. Ikong na kay pastor. Ingon siya una, ingko nga, atua imong pastor, ingna nga gusto kang mahimong magwawali. Unya suginli ko kung unsay tubag sa imong pastor. Gaulat-hulat ko, wala naman mo reply. Naapoy, usa kay gayon mga kaigsuonan, dito ko sa lungsod, na inintawag na ko, may agi pag yung simana, na inintawag na ko mga kaigsuonan, nagpadalag kwarta. Ingon siya, palihog og claim sa Palawan pastor 1,000. Unya gihatag niya ang kanang code number. Ang problema kay wala mahatag ang ihangan. Tawag na ko, di na mo ring. Unya text ko, di na pod mo reply. Priha sa una katong nagtukod mi og simbahan di Starcom. Dunay nintawag na akong taga Bohol. Unya ingon din siya nga, pastor, kanang palihog lima dayon ni kay human sa pipila ka minuto di na ko nimo makontak. Unya di man pod preha og number. Mao na nga wala na ko maklaim. Wala na gyud nako makuha.
O dili nako makuha kay wala sad nako makuha gyud ang iyahang kompleto nga, no, wala gyud nako makuha. Muna nga sa ato sad nga kana bitawng pagkakristohanon, gusto sa Ginoo nga daghan kay tang pwede nga katunan, daghan kay tang pwede nga tun-an. Maghisgot gani tag unsa may akong pwedeng katunan. Daghan kay tang pwedeng katunan. Una, pag-ampo. Lahi ang pag-ampo sa sinugdanan. Lahi pod ang pag-ampo sa katapusan. Say buti pasabot Pastor Gideon. Sa in-English pa, lahi ang pag-ampo sa opening prayer. Lahi sad ang pag-ampo sa panapos kanang closing prayer. Kay basi kung mag-ampo ka mga kaigsunan unya opening prayer, muana dayon ka. Salamat Ginoong ikaw magauban kanamo sa among pagpamauli, ikaw magaproteksyon, unya opening prayer ang imuha dieng dadon sa mga pag-ampo. Mao na nga daghan kay itang pwedeng i-exercise ang pagmemorya sa mga bersikulo. Dapat nang balik-balikon kay daghan kayong mga Kristohanon wa nagani bersikulo. Wa na mga bersikulo. Mauna nga kung naay mga pagsulay, naay mga kalisdanan, dali dayong mapukan. Kay wala na may mga mensahe nga gitipigan. Ang mensahe maunay silbing manalipod. Ang mga mensahe o mga pulong sa Dios nga atong tipigan sa atong kasing-kasing, maunay manalipod sa atong pagpuyo sa kalibutan. Kanunay tang tudluan, matud pa ni David, kanunay taniyang iwagan, kanunay taniyang lamdagan. Kung doon na may mga problema, kanunay tang labdagan sa mga pulong sa Dios. Kay diya sa mga pulong sa Dios, naatanang solusyon. Solusyon sa kalisod. Solusyon sa nagubang relasyon. Pamaagi unsaon pag-atiman ang pamilya. Pamaagi unsaon pagpanarbaho. Kabalo mo, unsaon pagpanarbaho. Ingon ang Biblia, kinahanglan manarbaho mo, bisan wa gani kakita ang amo. Trabaho akini sa pagtuo nga gitrabaho para sa Ginoo. Nindot kaayo ang mga pagtulunan sa Biblia. Perting nindota. Mao na nga kita gi dasig mga kaigsuonan nga magtuon gyud, magkat-on gyud ta. Wala na tay lain pang dapat kanang bisihan sa kalibutan ang pagtuon sa balaang kasulatan. Tuon gyud ta kay wala nay panahon nga paabuton pa. Karon ang panahon sa pagtuon. Damor kang magtuon, daghang kang makatunan. Kung daghang kang makatunan, daghang mga pamaagi imong mahibawan. Pero kung wa kay makatunan, wa kay pamaagi. Ang rason nga nung wayang katunan, kay wa magtuon. Muna miingon ang Dios nga tukang Josue. Josue, ayaw kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini. Adlaw o gabi. O niya, gipakita dayon diha ang resulta kung mabuhat ni Josue. Og magmauswagon ka. Wow. Magmauswagon. Muna nga, ang mga magtutuo na himong mga tinunan. Bot ipasabot na anay mga nakatunan. Kabantay mo sa
mga magtutuo pa lang, nagtuo pa lang sila. Sa diha nga giluto sila, wala sila laing gihimo, nagwali sila. Ug ang ilang giwali, mao ang mga pulong nga diin sila giwalihan. Unsa ang mga pulong nga giwali nila, giwali diha nila, giwali dayon pud nila. Unya daghan kaayo mga taong nangakabi. Kabantay mo mga kaigsunan kung ang usa ka simbahan, daghan kaayo nga mga taong nakabig. Tungod kay ang mga sakop sa simbahan, kusog kaayong manangyaw. Mao ba nay nahitabo sa atong pagkamagtotoo? Kusog ka itang manangyaw? Or kusog unayo usahay, unayo nagdaot ang simbahan? Usahay, unayo nagdaot ang pastor? Dili na mao ha? Dili yun na sakto. Unya kini si Bernabe ato maning subayon ang iyang kinabuhi. Pag abot is unahan, aning panahon na, grabe ni siya kadasig. Grabe ang iyang kadasig. Ug tungod sa iyang kadasig, guway lain niya hanggi pangita si Pablo dayon. Kay si Pablo mga kaigsuonan, kung imong tan-awon, grabe ang kadasig ni Pablo, mao ni nabantayan ni Bernabe. Kay si Bernabe mga kaigsuonan, mao man ni ang tao sad nga mingtabang kang Pablo. Mao ni ang ningtabang gyud ni Pablo sab. Unya mao ni saysay mahitungod sa kinabuhi ni Pablo. Sa panahon nga ang mga magtutuo nga tuas sa Jerusalem, dili mo tuo kang Pablo nga nahimo ng magtutuo. Kay di ba si Pablo nibiya man to sa Jerusalem, unya miadto dito sa Damasco aron paglutos o pagpanakop sa mga magtutuo. Ya samtang dito siya paingon sa Damasco, dito gi katagbo niya ang presensya ni Kristo. Og nakabig yun siya. Og sa diha nga nangwali niya siya dito sa mga sinagoga, nagplano siyang muuli diha sa Jerusalem. Og nakigtipon dayon si Pablo sa mga magtutuo niya kay di man mo tuo ang mga apostoles. Nga si Pablo nahimo na dieng usa ka magtutuo. Si Bernabe ang gigamit aron pagpasabot sa sitwasyon. Kung atong balik-balikan ang kaagi ni Bernabe, ang kanang nahimo ni Bernabe. Buhat kapitulo 9 bersikulo 27, apan si Bernabe mitabang kaniya o gidala siya ngadto sa mga apostoles, gisaysayan sila ni Bernabe mahitungod sa pagkakita ni Saulo sa Ginoo dito sa dalan og nakigsulti kaniya ang Ginoo. Iya usab silang gisuginlan sa maisugon nga pagwali ni Saulo sa ngalan ni Jesus dito sa Damasco. Kini si Bernabe mga kaigsuonan, nganong gipangita dayon niya si Saulo kay nakakita og nakaila man siya mga kaigsuonan ni Saulo nga si Saulo grabe kadasig. Grabe kadasig nga muali. Unya si Bernabe sad grabe pong kadasig nga muali. Nindot kaayo mga kaigsuonan nga ang imong kuyog grabe kadasig. Dili kay dasig kay ka ang imuhang kuyog maoy makapawong kana bitong grabe ka kasiga. Unya ang imo pong kuyog grabe pong makapapawong. Muingon ka nga tuad didto adto ta didto kay naa didto daghang mga tao. Ingon pod ang imong kuyog ana. Maadto ka didto perti nang gaya silang ulo. Di gyud ka paminaw ana perti na silang pagkagaya. Munang na pag makiguyog gyud ta anang mga kanang dasig ba. Dasig gyud. Kanang naa gyud sa Ginoo. Mao nay pinakanindot nga kuyugan, no? Kanang moingon ka nga kanang adto ta didto manangyaw kay nag-uban ang Dios nato.
Moingon po dayon ang imong kuyog, sige, kay nagkabalo ko nga naguna ang Dios sa atong mga lakaw. Maunay makapadasi. Pero kon moingon ka nga adto ta dito, mag-Bible study ta ng balaya. Moingon po ka, dagag iro ana. Luto ko ano ning gugdon anya tag iro. Muray ato. Mana nga makapapahong ba? Dili na siya maayong ikuyog. Di gyud na siya maayong nga kanang ikauban diha sa buluhaton. Hinumduman nato mga kaigsuonan, kitang mga magtutuo do na gyud tay buluhaton. Yes, do na gyud tay buluhaton. Ang atong buluhaton, mga kaigsuonan, maunang mga gibuhat o gipakita ni Jesus. Unsa may gipakita ni Jesus? Pagsangyaw. Pagsugilon. Ang uban mo ingon, pastor, hiyas-hiyas man na pastor. Kay ako hilumon kay ko, ulawon kay ko, di ko kabalong manulti. Mura ba og swito na kaita kay sa Ginoo? Di ba dunay mga taong inana? Wa pa gani kasuway, murag ilan ang nasuwayan. Mura bitaw og maswito pa kay sa Ginoo. Naagi mga tao inana. Ingna imong kaugalingon dili kay nana. Kinahanglan bisan asa ta sa kalibutan, sa atubangan sa Dios, ato ning tipigan, wala tay mahimo kun wala siya. Kanunay tang nanginahanglan sa Dios. Kumbaga ba, kung naay mga mensahe mo ingon nga ikaw ampo, ayaw pag-ingon nga, di ko kabalong mo ampo. Kabalo ba mo mga kaigsuonan? Daghan kaayong maayong mo ampo. Grabe kahaniting mo ampo. Pero walay nakabig. Pero daay mga taong magkuna-kuna gani nga magampo. Pero daghang mga tao nabago. Tinuod na. Mao na nga, usa kini kapag dasig nga mensahe natong mga magtutuo. Dili bitaw na tuunhan ang Ginoo. Dunay mga buluhaton nga ipiyal sa Ginoo sa imong kinabuhi. Dawata. Dios, mga kaigsuonan na gani mo hatag og trabaho. Dios siya nga nakabalo nga kapiyalan ka na. Munang dili ta angay mo balikpan. Unya diha sa 20 city ni adtong panahon na pipila ka mga propeta nga nangadto sa Antioquia gikan sa Jerusalem. Usa kanila nga giganlag agapo mitindog pinaagi sa gahom sa espiritu mitagna sa usa ka dakong gutom. Moabot sa tibuok kalibutan. Ang gutom nahitabo samtang si Claudio mao ang emperador. Dinhi sa bersikulo mga kaigsuonan nga akong gibasa, dinhi gipakita nga after ni Jesus Christ, human ni Jesus Christ, sa dihang gibayaw na si Jesus Christ, na ay mga propeta. Pero naaroy mga mensahe no nga matud pa wala na kunoy mga propeta kay ang nagpabilin kuno mga pastor na lang kuno og mga magtutudlo. Pero ang gipakita diha sa sulat ni Apostol Pablo, ang muandam sa kinabuhi sa tao aron masangkap siya, masinangkapan sa Kristohanon nga mga buluhaton. Tinuod gyud na mga kaigsuonan, ikaw ug ako do na gitay buluhaton. Tuuhon gyud na nato, ha? Efeso kapitulo 4 bersikulo 12, nganong dunay propeta, nga dunay apostles, dunay ebanghelista, dunay pastor magtutudlo. Kining sila mauni mo andam sa tao aron ang tao mahimong masinangkapan alang sa Kristohanong pag-alagad. Mao nang diha sa atong gibasa nagpakita nga sa atong panahon karon do nagyoy mga propeta. Unya dili gyud ta ka question sa Ginoo kung ang usa ka tawo naasay gasa sa pagka-propeta at the same time naasay gasa sa pagka-apostolis.
ang tanan mga kaigsuonan gikan sa Ginoo. Unya sa dihang na ay guto mga kaigsuonan, na ay mga kalisod nga miabot sa mga dapit diin na ang mga katawhan sa Dios, diha sa 29 naadayoy sila gihimong meeting. Kung imong tan-awon 29 nagkauyon ang mga tinun-an nga ang matag usa kanila magpadalag hinabang kutob sa iyang mahimo alang sa mga kaigsuonan dito sa Judea. Busa gibuhat nila kini ug gipadala ang mga hinabang ngadto sa mga kadaguan sa simbahan, pinaagi kang Bernabe o kang Saulo. Lahi sad na mga kaigsuonan kanang offering, tithes, o kining gitawag hinabang. Ang hinabang mga kaigsuon, mahitabo lang na kung dunay mga kanang mga emergency or kaha kanang naay mga tabanganan nga mga simbahan, naay mga tabanganan nga mga building, tabanganan nga mga buluhaton. Muna diri sa ato ang programa mga kaigsuonan ka miaging simana o kaganina ning nagsigir gyud og pangambas sa mga materyales. Kay mga 5 to 7 days moabot na ang giasimbol nga transmitter o antena. Wow. Muna sa butangan ng antena sa tower mga kaigsuonan nagsugod nagyuko og kanang pangambas. Nya diri sa lungsod sa Malabuyok walay mga materyales. Unya suyan pa nako sa Alegria kay na may dako dito nga kanang construction supply. Muna nga mao na saday ako ang rumbuhon sa karong mga simanahona. O akong ipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan kabalo mo unsa na ako'y testimony. Kanang maglipong mangko pila ni ka adlaw mga kaigsuonan maglipong ko. Unya maghuot kay kong dughan. Kabalo mo unsa kanang gisabot na ko kung asawa nga kanang kana bitang doon ako'y time nga ihalad sa Ginoo nga dili ko madisturbo. Kanang niing ko sa asawa kanang kaning tayma kanang ayaw ko disturbuha kay ako ning ihalad sa Ginoo. Wow, kanang gidugangan pag ginakong panahon ba. Dili lang panahon pa sa pakiguban ninyo. Kay kanang makiguban ko ninyo sa atong programa. Dili gyud na mo disturbo ang akong asawa. O ang Dios naghatag ana namo. Unya nagsige magyud og kanang maglipong mga kaigsuonan ng ako ang kaugalingon. Unya huot kay kundughan. Nya kanang dili ko kalakaw-lakaw layo kanang malipong ko akong giingnan ako asawa kanang mo level up ko kana bitaw mo kanang mo level up bitaw ta kanang dili bitaw nga steady lang ana lang yun ang ato ang panahon okay ra ni mauna na lang ni panahon no kinahanglan mo level up ta 2024 na gud. Muna nga ni-level up ang gani ang tuig mga kaigsuonan kinahanglan ang atong time pod para ni Lord mo level up. Ni akong giingnan ako asawa kanang ini ka buntag kanang labi na og kanang dili klase ang ako ang mga anak taas-taas akong time para ni Lord. Unya sa paghatag nako ana sa Ginoo mga igsoon kabalo mo sa ang kahuot sa akong dughan nawagtak. Yes, nawagtak. Unya ang ako ang anak kaganina
Niingon siya nga, Papa, paghatod nako sa iyang sa ilaha sa eskwelahan, niingon siya nga, Pa, pag imong sunglasses pa, ang imong sunglasses, ingkong dili na sunglasses, eyeglasses, reading glasses, eyeglasses. Saba si malipong ka pa. Iko nga, dili na. Giayo ko ni Lord. Wow. Muna mga milagro ang gihatag sa Ginoo. Muna nga, unsa may ato ang bation, unsa may mga masinatian sa atong lawas, itong hinumduman ang solusyon, pag-ampo, pagdangop sa Dios, pagpasalamat sa Dios. Muna kaganina mga kaigsuonan, gikas malabuyo, tapon mi sinatilan, hinatilan, malabuyo, angat na po dirisbukin. Unya, ni abariya pag yun ang sakyanan, nga among giksakyan. Pag angat na mo sa kanang dalan nga wala kaayo yung mga tao, wala kaayo yung mga balay-balay na pagyud sa mga kay diri manggod sa bukid na agi mga lasang-lasang. Unya, samtang nga nag-drive ko, nagsige pug pangita ang akong asawag signal kay magpa-rescue me. Unya ang nahitabo mga kaigsunan, nangayo kog mga pamaagi ni Lord. So Lord, giyahe ko. Kabalo ko nga, nakakita ka sa sitwasyon. Kabalo mo unsa? Sa akong una-una, ang bumbak yun sa kanang iyahang gasolina. Kay maumay ako ang experience nga sa daot sa makina nga wala na sa ipersya. Kunya, kusog nang muhagtik ang iyahang bomba. Motong akong gisuong. Ni kabalo ba mo unsa nganong ako ning gi testimony. Dili ko basta-basta nga maka duko sa manglabay nga mga adlaw. Nganuman mura ko makuyapan kung magduko. Pero after nga mihatag ko og time, ning level up ang time para ni Lord, kaya na kong gisuong ang ilawom sa sakyanan kaganina. Unya dito na ko nakitaan dito sa kanang bomba bitaw sa gasolina. Dito na ko nakitaan ang hose di ay ni tuyok rag iyaha. Naipit siya muna nga nagsigi sa bomba kay wala na di ay say masuyop nga gasolina kay ang hose di ay naipit ra. Ako ra pong gituyok. Pagtuyok, balik, naluag, pagkaluag, pag-click na ko sa yawi, perting nindo tag-andar. Ana lang. Nganong ako ning testimony, kabalo ko nga sa atong kinabuhi, dunay mga gagmay mga problema. Dunay mga gagmay mga pagsulay. Ang solusyon, pakigsulti ni Lord. Lord, giyahe ko. Lord, tug-ani ko. Unsay saad sa Ginoo, bisan unsay inyong pangayoon, dili niya ikaw. Ihatag nas amahan sa ngalan ni Jesus. Nganong sa ngalan man ni Jesus? Unsa may buot ipasabot? Kanang giingon ni Jesus ba? Pangayo kamo bisag unsa sa amahan, ihatag na sa akong pinaagi sa akong ngalan. Unya moingon dayon sa ngalan ni Jesus. Kabalo ba mo ang kanang pinaka point gyud nga kanang sakto og tumpak nga gipasabot ni Ginoong Hesus sa ngalan niya? Kana bitaw sa iyang pamaagi. Siyang pamaagi. Unya sa iyang kinaiya. Kinahanglan una sa tanan sa ngalan ni Jesus na siguro ta nga naatas nahiusa ta niya. Nagkinabuhi ta sama niya. Kay kun kita nagkinabuhi sama niya, igsuon ko sa Ginoo, kanang mga gagmay nga mga problema, sa panahon nga wala ta niya, pertinang pagkadagkua. Nganuman, dili ta ka kita sa mga solusyon. Pero kanang mga gagmay mga problema, kung naata niya, pertirag yung sayo na.
No, katiran yung sayo na. Dagang kay kong mga nasinatian. Kung unsa man kadaghan ang ako nasinatian nga mga kadaugan, kabalo ko nga mausad na imong nasinatian. Unya, daghan kayong mga gagmay nga mga butang na nahitabo sa imong kinabuhi nga usahay na baliwala lang. Pero katong mga gagmay nga mga butang, dili dito nimo mabuhat kung wala ang Dios. But ipasabot, nag-uban ang Dios nimo. Og sa panahon nga imo nang isugilon, imo nang itestimony, imo nang ipaambit mga igsuon ngadto sa mga tao, imong isugilon bitaw, mauna ng tayma nga gisir nimo ang gibuhat sa Ginoo nimo. Mauna nga si Apostol Pablo, kung imong tan-awon, grabe ang iyang mga testimony. Like Bernabe. O ang kinabuhi ni Pedro. Mga nabuhat sa Dios sa ilang mga lakaw, gisugilo niya ngadto sa mga tao sa mga dapit diin siya dadon sa Ginoo. Kung nga sa kadadon sa Ginoo, isugilon ang gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Isugilon ang pag-uban sa Dios sa imong kinabuhi. Isugilon ang pagtagbo sa Dios sa imong kinabuhi. Damor nimo ning buhaton, damor nimo siyang gipataas. Damor nimo siyang himuon, damor nimo siyang gipasidungkan. Una akong ipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan. Tinuod kanang pila ka kuangyod nga kuangyod kanang murag di gyud laksik akong lawas. Pero niingon ko sa akong asawa, akong gipukaw akong asawa. Itulog pa man akong asawa. Ako ra gyud sa gipukaw. Ikong bis. Ayaw ko disturbuha. Kining oras musod ko sa recording studio. Parday ko na akong Ginoo. Kabalo mo unsa? Wow! Gitubag sa Ginoo ang tanan. Una nga ako ang mga nasinatian sa akong ginabuhi. Ako ning gi-share ninyo, ako ning gidasig ninyo. Kung doon na mo'y mga problema, ayaw padaka. Especially sa gitawag physical nga bahin. Wala pa ko ka gama sa akong giingon nga i-testimony nga kanang giun sa pag-ayo sa Ginoo ang mata sa akong asawa. Imagine na, 2 years siyang nagladalala atong pula sa iyang mata nga murag na ay unod nga ning tubo. Unya, duha gud ka doktor nga naas private nga hospital sa Cebu City ang amo ang giduol. Unya gipangayuan nami og laboratory, i-biopsy pagyud siya. Kuul lang yun akong asawa, unya ako nang gipanugid sa akong mga igsuon, ako nang gipangutana sa uban, unya ako nga nangutana pud akong asawa, grabe ang pagpangutana. Pero wala ihikaw sa Ginoo ang pamaagi. Buhaton ra gyud ay nato, mga kaigsuonan, ayaw ni kalimti ha, ang buhaton ra gyud ang pagkamalohotayon sa pag-ampo. Nya diha sa pag-ampo, ayaw gyud kana bitaw padak-a ang balik-balik nga pagpangayo. Ayaw padak-a ang balik-balik nga pagpangayo. Kadtong nangayo ka sa una nimong pag-ampo, kidungog na kaatos Ginoo. Atong hinumduman dili bungol ang Dios. Gidungog na kaatos Ginoo. Kanang nakadungog na ang Ginoo ato, nakakita na ang Ginoo sa imong gikinahanglan. Ang angay na tungtunan ang pagpailob. Ang pagpaubos. Damor kang makpailob. Damor kang mainiton nga mainapuon. Apan kung dili ta makapailob, dili na ta mainapuon.
Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa atong panag-uban o diha sa atong panag-uban mga kaigsuonan kung unsa inyong nakatunan diri sa ato nga programa. Palihog. Ipakat-on ni suban. Kanang karong panahon na kasagaran wala man ta magkalisod sa about financial kay naa naman ta sa kadagaya. Kung atong tan-awon mga kaigsuonan naa naman ta sa kadagaya. Una-una ra may naglisod. Ang tinuod naa naman ta sa kadagaya. Imagine na nganong mayong kung naa na ta sa kadagaya. Una-una aragod ang sitwasyon sa unang gagmay pata. Pila na imong edad? 40, 50. Katong 1980s. Perting lisura. Katong mo'y pinakalisod. Perting lisura. Karon perting ng pagkahaya-haya. Ang mga bata moadtog mga eskwelahan na anay mga sakyanan, na anay mga sapatos, na anay mga relo, na anay mga cellphone. Sa una, walay tarong tsinilas, walay tarong short, walay tarong ballpen, lapis. Isa pa makapalit og lapis kung naay magdalag pagbayabas, pabaylo ag lapis. Di ba? Tilisura sa una. Karon wala man ta magkalisod financially. Wala. Pag mulihok ra gyud ka, diha sa pamaagis Ginoo, di ka magkalisod. Ang lisod na turon kabalo ba ka? Time para ni Lord. Sa panahon ni Bernabe o ni Saulo, tinuod dunay kagutom. Pero karon mga igsuon, dili physical nga kagutom, spiritual nga kagutom. This is the message like prophet. Kini si Agapo. Nagpropesi ang usa ka propeta nga si Agapo nga puno sa balang espiritu. Nga dunay dakong kagutom nga moabot sa tibuok kalibutan. Karon naay kagutom pero dili physically nga bahin, dili physical nga bahin, dili material nga bahin, spiritually kagutom. Walay saktong time para ni Lord. Grabing makapangayo pero dili grabing makadaig para ni Lord. Susiha sa imong ginabuhi kung sakto ba ang imuhang time para ni Lord. Doon na ba kay tinud-anay nga prayer para ni Lord? Doon na ba kay tinud-anay nga pagdaig para ni Lord? Kay kung wala kay tinud-anay nga mga pagdaig, naa ka sa spiritual nga kagutom. Uhaw kanunay ang imong kalag. Ang mahitabo, wala kay kalinaw, walay kalipay. Ang taong walay kalinaw, walay kalipay, daling mo dako ang problema. Tinuod na. Pero, kung naakay kalinaw, naakay kalipay, bisag unsa pa nakadako ang problema, mawagtang rana. Kaniya, magkabata, ginpug ka, kay malipayon man ka. Hinumduman na to ang gipamulong ni Solomon. Ingon siya. Panultihon 17:22. Marag wako masayo basa imo na. Panultihon 17:22. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Inanay ang kamatayon sa pagsubok kanunay. Kung naa kay kalinaw, naa kay kalipay, magkabatan-on ka. Tinuod na. Magkabatan-on ka. Una nga akong ipasalamatan ang Dios sa iyang pag-uban nimo, pag-uban nako, pag-uban natong tanan. O ako mga pag-ambo nga daghan unta ang magsasakyaw.
kanang tinud-anay nga magsasangyaw. Ang taong tinud-anay nga magsasangyaw, dunay tinud-anay nga time para ni Lord. Dunay tinud-anay nga time para sa Ginoo. Kanang mag-awit gyud ka, kanang ikaw ra usa. Kanang ikaw ra usa. Kanang walay makadisturbo nimo. Kanang ikaw ra usa. Ako mga pagdasig, sulay ni nga pagdahig kanang ikaw ra ug ang Dios. Kay naanata sa espiritual nga kagutom. Imagine na, asa na busy ang mga tao karon sa cellphone. Giun sa paggamit. Gitan oras mga vlogger. Kinsa man na sila? Mga Kristohano. Alam no? Ang pagtuon sa Biblia, pertinang ugaha. Di man na Kristohano nang moadto rag simbahan. Kanang moadto kag simbahan, mauna na ang imong pagka-Kristohano. Ang pag-alagad sa Dios kanang moadto kag simbahan, maura na. Ini ka Domingo, moadto simbahan. Ini ka Domingo, moadto simbahan, mo kanta, mo sayaw, mo lukso. Mauna na yung pag-alagad. Mauna na yung pag-alagad. No. Ang pag-adto nimo og simbahan, mao ang paghatod sa mga pagdaig, mao ang paghatod sa mga halad sa pagpasalamat nga nagmadaugon ka sa pag-alagad sa Dios. Kanus ka nang madaugon kadtong nag-atipan ka sa imong pamilya. Iatiman nimo ang imuhang pamilya. The first ministry sa matag magtotoo, pamilya. Ayaw gyud kanang tuguti nga moingon tang Kristohanon munangyaw na tasuban, pero ang pamilya pinasagdan na. Kaya diha sa pamilya, diha tayo matrin, no? Diha ta matrin. Enjoy biya kayong pamilya. Kay nga no, mga kaigsuonan, kanang naagib diha ang challenge. Diha gib ta matrin. Yes, pamilya. Sa asawa, sa bana, sa ginikanan, sa mga anak. Sinars mo yan, sosyal na kaayon pastor, kay sa una kami among bag kanang knitbag. Among baunan, among baunan dahon saging. Maispadyod among kanon nga gigaling sa galingan nga bato. Untya manghapit og sa kadalanan bayabas santol pabaylo ag papel. Pankaron grasya sa Ginoo wala ata ko langi. Tinuod. Di ba mao ni ang gipadayag sa Ginoo karon? Dili ang pinaka dako kayong tabang karon kabalo mo unsa kanang pagwali. Pagwali. Unya depende na sa una ang kanang kagutom sa una sa material man. Kabalo ba mo ang pinakadakong ikatabang sa tao sa paghatag og material? Kanang tudluan nimo ang tao saon pagpanarbaho. Kay kun ang tao imo na siyang tabangan pinaagi sa paghatag, gamay ra kayo na. Ang but ipasabot nako mao ni. Kun example, ang usa ka tao sigihan nimo hatag og isda, murag nindot kaayo, murag nakatabang ka, pero gamay ra kay nang tabanga. Tinuod na. Gamay ra kay nang tabanga. Gusto ka nga kanang dako in tabang. Inani ni. Ayaw na siya hatagig isda. Tudloi siya unsaon pagpanakop og isda. Kay sa panahon nga makakaton siya sa pagpanakop og isda, makapakaon na sa tibuok niyang pamilya. Tinuod na.
Mao bitaw na nga sa inyong simbahan ayaw sugot nga sige ra mong giwalihan. Dapat magpatudlo mo. Diri sa ato ang programa, mga tao nga ipadala sa Ginoo diri, wa gyud gipagkabanggaan about sa Biblia. Pero karon na sila mga memory verse. Na sila mga memory verse. Na sila mga bersikulong gi-memorize. How about sa uban nga pinakadugay ng Kristiyano? Mo na'y bantayanan kay gipanagla ni Jesus, daghang naulahi, daghang naulahi, nauna. Oras na to alas 10:22 naman. Dili na kaay nako mabasa basa inyong mga mensahe. Pero ang pinakalas nga ako ang naapsan diri, sunod ni Nurse Boyan, si Arlene Suhian Trasares. Pastor Gideon, please song Lahotay kanta. Salamat sa pulong sa Ginoo. Okay, mukanta kog Lahotay, dayong magampo ta, manamilit ko, na mantulong na ta. Ha? Okay. Dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuk mo, tabangan ka. Ayaw ragyon pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinut-anon lang samtang may oras pa, kay anda ang Diyos kung muli o ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan,
Kalisdanan kasakitan, doon na may putlanan. Usa ayaw kaloya, kay may mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Ang panalangin maanggon mo na, ayaw kalimot daygasya, og dili kakapsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, dunay may putlanan. Busa ayaw kaloya, kay may mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Magambot ta mga kaigsunan, ato ang pasalamatan ang Dios og ato sang daygon nga yatang gisuginlan nga nanatas kadagaya man lamang spiritually. Mga kaigsunan, daghang mga Kristohanong gutom, spirituhanong bahin. Nganuman kulang og panahon sa Biblia, kulang og panahon sa pagtuon sa Biblia. Ako mga pagdasig og kabalo ko nga kinikikan sa Dios. Gidasig ka sa pagtuon sa seryosos sa Biblia. Hatagig panahon si Lord, hatagig kwarto si Jesus sa imong kinabuhi. Amahan na mo nga Dios nga makagagahong, salamat Ginoo nga imo kaming gisuginlan sa tinuod nga sitwasyon sa among panahon. Nga daghang mga Kristohanon nga spiritually gutom ang kalag, gutom ang espirituhanong bahin sa mga pulong, sa mga pamaagi. Kay daghan mga tao nga nagtuo Ginoo apan way panahon sa pagtuki sa Biblia. Daghang mga Kristohanon nga mahadlok ganig prayer and fasting. Daghan gani mga Kristohanon nga wa gyud kasuway og prayer and fasting. Wag ikasabot og unsay fasting. Salamat Ginoo nga sa among panag-uban ini mong programa. Imo kaming gidasi, imo kaming gilig-on ug imo kaming gitudloan aron dili kami magmaloyahon sa angay namong katunan ug buhaton samtang naa pa mis kalibutan. Bless Ginoo man tag-usa nga naa kami sa kadasig, sa kalipay ug kalinaw sa pagkinabuhi sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa kadaugan, salamat o Dios sa kayuhan, mga milagro, salamat Amahan. Dalaygon ka nga Dios nga mong gilagaran, dungog mga pagday, alang lamang kanimaman, sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Kini nyo igsuon, manamilit na sa atong programa uban sa pag-ingon, ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Good night. Pagday nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, ituya na ang tanan,
Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,